Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka-ana-ana jud ta. Welcome back sa atong Palamay Drama. Karon mag-upload na pud ta mga listeners sa atong makalingaw kaayo nga drama sa atong Palamay Drama Compilation Part 86. Dili pa ta magsugod sa atong drama mga listeners, no. Paibaw lang ako gapon pag-usab katong dili deganan maminaw sa atong istorya sa atong pag-vlog. Pwede ra niyo i-fast forward mga listeners. Kung magbasa na ta sa atong mga comment katong last nga gi-upload nga part 85 atong basahon. First comment si Balbina Tafalis. Hi, salamat sir na upload nimo, lingaw na sad ko ani. Salamat kay sir. Salamat pod kanimo Balbina Tafalis, no, sa imong pirmi pagsunod sa atong drama. Hapit na ba nimo uli si Balbina Tafalis, no? Ug salamat jud kay kanimo Ma'am Balbina Tafalis sa imong pirming pagsunod sa atong drama. Si Chrislyn Tapaw, walay sapayan idol, salamat po sa always nga pag-upload sa drama. Makawala jud sa stress while ga-work. Ahalag usahay maalaan akong nayabag kay kalit rag katawa. Salamat po sa kunang pag-shoutout idol. Amping-amping da ma'am sa imong trabaho. Ug shoutout dai sa imong pamilya, labi na sa imong lovers sa Cagayan de Oro, no? Ug usbon ako ma'am, salamat kay sa imong pirming pagsunod jud sa atong drama. O sa imong pag-comment po ma'am, salamat po kayo. Si Ramrico, tulo ka heart ra ang gi-comment ni Ramrico. Si Oscar Aberog, salamat na sa idol. Og tinuod jud ay nga lami ang kabit dol. Tinuod siguro na, no, Oscar Aberog kay daghan man jud ng kabit, no. Nga kini atong drama daghan jud, mas daghan ang kabit nga sindir, no, kabit-kabit nga drama, daghan kayo. Si Danny Lopez, thanks idol sa pagbasa ug pag-shoutout, enjoy na pud mi sa drama. Salamat pud kay kanimo Danny Lopez sa imong pirming pagpaminaw sa atong mga drama, salamat kayo. Si Jojo Buna, ay salamat na pud idol, paspas kayo imong pag-upload, more drama pa. Salamat pud kanimo Jojo Buna. Si Nilda Yikik, ay naanapoy kabit, kalingaw ba sa mga kabit karon? Tinuod jud na Ma'am Nilda Yikik, no, kasagaran sa atong mga drama kabit-kabit jud nga karon atong i-upload karon naagapoy kabit, no, o nga uso ang kabit-kabit karon. Si Bobby Karil, bago na tong komentor, no, welcome sa atong Palamay Drama Bobby Karil. Yang comment nindot ning mga dramahan ni mo diri idol, lingaw kayo diri nata magtambay pirmi mawa atong stress. Salamat pud kanimo Bobby Karil, no, bago na tong komentor. Si Vilma Amor, lami ang drama sir, pagilok. Mato pa ni Vilma Amor, pagilok atong drama, no. Kati Bando, kalami sa drama sir, maoye man sadta ani. Salamat sir sa new upload. Salamat pud kanimo Kati Bando sa imong pirmi pagsunod jud sa atong drama ug pag-comment. Si Tufir Valdez, salamat na pud idol sa bag-ong upload, nindot kaayo makalingaw jud. Salamat pud kanimo Tufir Valdez, no, na jud ka ga pirmi kasunod sa atong drama. Salamat kanimo Tufir Valdez sa imong pirmi pagsunod sa atong drama. Si Joseph Bacaro, nice kay imong drama dol, makaganag kaon. Ganahag kaon si Joseph Bacaro kay labi na buros ra ba ni ang asawa ni Joseph Bacaro. Salamat kanimo Joseph Bacaro, no, sa imong pirmi pagsunod sa atong drama. Kaulano na diri sa amo mga listeners. Ug si Dayan Baler, thanks kaayo jud sir sa mga drama, kinira among lingaw while gatrabaho mi. Salamat pud kanimo Dayan Baler, no, sa pirmi nimo pagsunod sa atong drama. Si Hilin Basil, hi idol, katawan na sad mi sa makalingaw nga drama ug salamat kaayo sa pirmi pag-mention ug pag-shoutout. Salamat po kanimo Hilin Basil sa imong pirmi pagsunod sa atong drama. Si Birna Siroy, nice drama idol, paspas kayo imong upload pirmi. Mi malingaw ug daghan kayo salamat. Salamat po kanimo Birna Siroy, no, sa imong pirmi pagsunod sa atong drama ug pag-comment ma'am nga isa jud pud kan apel sa atong pag-vlog. Si Catherine Sulip, nice drama idol, basa-basa agi ani. Salamat pud kanimo Catherine Sulip, no, sa imong pirmi pagsunod sa atong drama. Si Lina Buna, idol, salamat na pud pirmi lang jud mi. Pasalamat sa imo idol kay ug wa imong drama hastang mingawa kaayo. Pasalamat jud mi sa imo nga na pirmi na imong drama pirmi mag-upload ug mao jud magpasalamat jud mi. Salamat pud kanimo Lina Buna.
Si Sugar Santos, salamat idol sa pirming pag-upload, stress free jud kining drama. Tinuod jud ka Sugar Santos no. Kay kini atong drama palingaw-lingaw jud no. Makatawa jud ka si kini atong drama. Si Ma'am Liquens, hala kalit biya nako Sige kog paminaw ani dol, mutukar man akong gana, kaulion ako, makakita na sad ko sa akong bana. Mas maayo makauli na ka ma'am no, kay para magkita na mo sa imong bana pohon. Salamat jud kay kanimo Ma'am Liquens no, nga na jud ka pirmi ga sunod sa atong drama ug isa jud kan apil sa atong pag-vlog. Daghan kay salamat kanimo Ma'am Liquens. Ikaduhang comment ni Ma'am Liquens, paitang words no, basta lagi gwapo, majuts. Dili tanan pud ma'am no, kay naa po yung mga gwapo nga dagko no, dili jud tanan. Kay nakoy amigo, gwapo man to siya, nga dako man no, akong kababata no, nga karon minyo na. Napoy mga pangit, gagmay napoy pangit nga dagko no, di pareha jud mga laki no. Ug salamat jud kay kanimo Ma'am Liquin sa imong pirming pag-comment sa ato Si Judith Sakia, nice drama idol, lingaw kaayo miss, sobra. Salamat pud kanimo Ma'am Judith Sakia sa imong pagpirmi pagsunod sa atong drama. Si Ma'am Marisa Hilwa, sige lang kumalit, maminaw nimo idol, bisan busy ko, gina-scroll jud nako kung asa imong mga drama. Salamat pud kanimo Ma'am Marisa Hilwa no. Okay ra ma'am no. Pasalamat gani mi ma'am nang naadjud ka pirmi gasunod sa ato ang mga drama o sa ato ang sako ang kina-upload nga pirmi jud ka naminaw sa atong drama. Hinaot nga nalingaw ka sa atong mga makakatawanan nga drama ma'am. Ug usbon ako ma'am, salamat jud kayo sa imong pirming pagpaminaw sa atong mga drama. Si Januela, salamat na pud idol sa another upload, malingaw na pud ta ani samtang nagkuskus sa inodoro from Saudi Arabia. Hinahinay na ta ani pangitag uyab. No, si Ma'am Januela, nagtuo ko ani si Ma'am Januela nga naana ni si ay uyab. Si Ma'am Januela kay matud pa niyang comment tumiagi no nga magminyo na siya. Nagtuo ko nga naana si uyab. Akong gireplyan si Ma'am Januela nga na ako'y igagaw nga wa pa na minyo, single gapon karon ug akong kababata no. Kay matud pa niya kay bisan mangita din siya. Pero ang akong kadlukan magud Ma'am Januela no, kabisin imo ra silang binuangan bakit dili kini sila dili mo gud sila kanang bugnaw og simod ba, dili maka ingon og babae no, mao nga wala gapon sila na minyo antud karon kay maulawon kay mga babae ba nga bugnaw og simod, dili ka ingon, dili ka bawo manguyab ba nga akong kadlukan Ma'am Januela nga bisin naanak kay uyab karon ba nga bisin imo lang silang binuangan no. Pindi lang na o sinabot mo. O usbon ako ma'am, salamat kay sa imong pagpirming pag-comment sa ako at sa ato ang mga drama. O isa jud ka na apil sa atong pag-vlog. Salamat jud kayo. Si Edgar Palma, salamat kayo idol sa new upload, more drama pa. Pirmi ko gahulat sa imong drama. Salamat pud kanimo Edgar Palma no, nga naadjud ka pirmi gasunod sa atong drama. Si Alfie Lucina, kini nga drama idol po wala jud sa kakapoy sige ra ta og ngisi. Salamat pud kanimo Alfie Lucina no sa imong pirmi pagpaminaw sa atong drama. Si Brian Ortigal na jud among gihuwatan idol, malingaw na sad mi. Salamat pud kanimo Brian Ortigal na naapod ka pirmi gasunod sa atong mga drama. Si Susit Palmiros, salamat idol sa pag-upload, pirmi gisi na pud baba katawa ni. Salamat pud kanimo Susit Palmiros no sa imong pirmi pagpaminaw sa atong drama o pag-comment. Salamat kayo. Si Dinim Orindo, ahaka ning igat kon tintalon tag mga laki unya palamian ta agoy bugha jud malamian jud. Salamat sir sa upload. Salamat pud kanimo Dinim Orindo no nga pirmi kang naminaw sa atong mga drama. O usbon ako, salamat kay sa imong pag-comment pod nga isa jud ka na apil po sa atong vlog. Si Arnold Bornal, silent listener ko nimo idol, nindot kayo ang mga drama. Bag-on na itong commentor si Arnold Bornal no. Welcome sa atong palimay drama Arnold Bornal. Ug salamat po sa imong pagpaminaw no karon sa atong mga drama. Si Rumi Boy, idol karon pa jud nako napaminaw ang drama kay karon lang ko naka wifi, lingaw na pud mi idol sa drama. Salamat jud kanimo Rumi Boy no.
nga nakakapirming ka pa minaw sa atong drama. Ug usbo na ko Romy Boy, salamat jud kayo nga isa pud ka na apil sa atong pag-vlog. Arlene Berlin, nindot kayo nga drama idol, salamat kayo sa apil nimo nga bag-o. Salamat pud kanimo Ma'am Arlene Berlin no. Si Buyet Lidra, nice idol, bula-bula na pud laway kinatawa namo. Salamat jud kanimo Buyet Lidra pud no sa imong pagpaminaw sa atong drama. Ug mao to mga listeners, atong tanan ga-comment sa ato ang part 85 ug atong gibasa nga giapil na to sa pag-vlog karon sa part 86. Ug usbo na ko salamatan ako tanan ga-comment sa ato ang part 85 ug di na to dugayon mga listeners, ato nasugdan atong Palamay Drama Compilation part 86. Ako si Noel, ginaingon, doon nagay panahon nga ang paglikay sa pagpangabit mo resulta na hinuon og dili maayo. Nakaingon na hinuon ta nga mas maayo pa og nangabit, dili unta kini mahitabo nga magbiyaan ko sa akong mahal sa kinabuhi. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi, din ako mahimong mahikalimtan. Day Silda, ngano man ka? Mura man ka nagliso og ginawa. But ani tungoy, man mo gamit na ako. Luya kaya akong pamati sa kong lawas. Unya, maglisod ko ginawa. Ikaw man sad good, gikaduha gyud nimo ka round. Gusto roon datong usa ka round. Ang saon man guday nga giganahan pa man kugod. Pag-ilis day, adto ta og doktor. Sige naman lang kag nanyo Dali man kang maluyaw niya. Magliso og ginhawa. Tanong sa ospital na. Ipahiling ta kag doktor. Unsa dok? Masakiton ko og kasing-kasing. Mao ka na. Gawas nga dako ang imong kasing-kasing, may gamay pagyud nga lungag ang imong baga. Nagtud nga pagkasulti, kasing-kasing og baga ang naidiferensya nimo. Kaning hatagi lami og resita doktor. Di na ko ipa-admit ang akong asawa. Bitaw, di ko ganahan magpundok ospital, doktor oy. Hatagi lang kog resita para akong mainom kada adlaw. Sige. Hatagan tayo ka og resita. Ug doon ako'y dugang nga pasidaan ha. Labi na yun nimo, mister. Unsa man na dok? Ha? Kuan, kaning di maayo nga sigihan nimo og kaning pakigilawas sa imong asawa. Bali og usa ka tuig. Unsa dok? Mao jud na. Di masingon nga di yun ha, dili yun. Pero, kuan ba, kanang ganing panagsaan lang. Kung luya gani ang pamati ni Mrs., ikaw mister, kung mutok ka lang yun imong gana sa sex, na luya si Mrs., ay lang yun pamanggos. Niya, kung balibaran ka, ha? Aron di siya hingpit nga mawa din sa kalibutan. Doktor. Maunay sulti sa doktor? Upa. Og maunay na problemahan ako ron og maayo. Ganahan na bagi ko og jirjir kada adlaw. Agay! Unya, ang mando sa doktor nga dili na ko motorjak ni Silda kay bawal. Kung motorjak man gani ko, may lang ko nog kausal sa kabuwan. Ito. Kung gusto mo pang makita ang imong asawa nga buhi, tumana ang gisulti sa doktor. Unya pa, lami makay itorjak kada adlaw. Sao man din ako iniron ha? Kasayin ro ang sulbaro na, utok ang gamitin. Utok. Unsa man lagi akong buhaton pa? Pangabit! Kasi tabag ni mo. Kwapong tambaga na. Ako mga bit! Di taong ko pa, oy. Dili ko makahimo sa pagluib sa akong asawa pa. Dili, yun. Kung dili ka makahimus paglayip sa imong asawa, pagkinamot. Agay! Pagkinamot na lang, Noel. Ala. Papa! Salamat tay ha. Nga misugot ka nga anaong tika. Gusto na tong usa ka ronday ha. Kay lami pumunta ka ay usban pero likay na lang ta. Basi maunsa ka. Tambal, bi. Kikutasan na sad ko.
Ang lisod sa ko ginawa tong. Hindi ko tasan man ka. Mausa naman to karoon. Unya, usa ta ka kabay eh. Nagpagaan naman akong lawas. Unya, ginihina naman ako og handos. Basta lisod akong pag ginawa lagi. Tambal. Oh, mugo og tambal day. Kumbal. Emergency, paging dot beat. Emergency, emerging dot beat. Tumana lang lagi ng tambak, doktor. Aron di na mamatay mo asawa. Matay na simba ko. Mantindi lang ka ng anay na si Yuloy. Tagbaw yun ka. Anay ikaw kumahay niya. Pero bailano. Oh, Alam mo yung i-jejel kada adlaw gud. Mas may buhato na ko inyo eh. tumana sa tong gitambag ni tiyo nimo. Diha nimo. Ang? Ang imong amahan ba, tumana sa taon tiyo yung tambag, ha? Pangabit, uy! Pangabit. Ganas liti ay. Ibog yan na nimo. Iya pa na. Og siya la pirbit. Oh, bailano. Mauna. Hay. Lamiyar pa na liti, uy, bida. Ako, huyab ko ng bihana. Bay, apa mo? Hmm? Bilbaran ko. Tanaw siya sa kuwang atubangan. Nunaw na niya, murar kang tatao. May nang imuha. Muram nagkamuting nga kahoy taon. Kamuting kahoy yun. Naunsaw ang kay. Ikaw yung kuno niya gusto. Pahala na kung himuon lang kuno ni mo siyang kabit. Basta magkarelasyon lang kuno mundo ka. Saman. Guwapa ni Sliti, bayda. Oh, klaro kayo nga virgin pa. Oo, klaro kayong virgin na bihara. Sway, virgin. Kita ba ginas katakon sa imuha pa ay forbida. Mura ko nagbitin nga way dunggan ba? Sabi ibitin, baktin. Baktin way dunggan. Iga. O sus, igo alas litis imuha ba? Minaw ko, murag tuasik sa panay. Wala nyo naman, liki ko iya ha. Ikaw ba no? Salaka man mo makinalog istorya eh. Saan ka? Lampot kaya na. Ang kiki naran as baba si babaw eh. Ano sabi na? Kana mo kaong ka nga dili mangutbras pa. Mo na idunay kiki ang atong baba sa ibabaw. Mo na. Basin yung bakba sa ubusan na ba? Basta lagi. Igo na si Bob. Tuwasig yung kiki anak. Matay na yung bab. Tagbaw yun ha. Bailano. Abi na kong binuang rato ni Bailano nga ni ka din nagpaabot na ko. Tinod ang tanan nga gisulti nila, no? Nagpaabot ka ni mo diniharon magkasulti ta, Noel. Liti. Noel, naibaw na ko karon nga bawal na nga makikilawas ka sa imong asawa tungod siyang sakit. Ug ni ako, di mo hatag sa kalipay, dinamdam ko nga dawaton ako, himo lang nga usa ka kapit. Ayaw, yun ni ang imong gibati. Kay ugba, nga mapaabot rin ako. May asawa ko. Mahal ko ang akong asawa. Makahimo sa gluib kaniya. Noel! Day? Dong? Wow na, Day. Stanaw na ko ni Muron ba? Murag, lagsik man ka? Day. Ano to, be? Sige na, gamit ka ayo. Gitukaran ko sa kong gana ron. Ay, maluoy mo sa kunimo eh. Sige. Maayo man pamati ko sa kong lawas. Sige, okay ra. Pero uy, usara ka raw na. Kumaro ng imo eh. Lami ang akong pamati. Hindi ko sa akong pamati sa lawas. Agay, uy, ako po sa'yo kumuta. Agay, kalmi Ano ba? Katarog higda kay lamay na kayo. Birahe! Bahe! Hindi kay maluya niya ko. Agay! Ayaw ko na ko. Ayaw ko na. Hapit ako. Hirap niya tatay ha. Upa, uy, ginatko ka. Bisan kong ginawa, ginatko ka na ako. Dali Ako tambal, sabi pa sa tambal. Ugalo ko ni mo. Tambal ako. Bisan kong ginawa. Tambal. Ay. Uy, hala. Wa naman ni maglihok si Silka. Ang iyang pulso, be. Akong himursuhan. Oh, Diyos ko!
Wala siya pulso. Patay na siya. Namatay nga akong asawa. Silda! Day! Silda! Namatay yung tao si Silda tungkol siya sa sakit. Ay, sa'yo kayo, kikuwas Ginoo Silda, kaluoy taong Silda eh. Ay, kaluoy. Ang usasad, mo sunod na sa ding usaba, kining usa, kining dugay ka siya. Ayaw lang kay pagsabang tungod sa imong pag-jerjer sa imong asawa ang hinungdan sa iyang kamatayon, ha? Basig bukihan mo ang iyang kalimat, ha? Nagmahal ko nga. Ako mga bitpa. Uy, mauntang akong asawa ko nangabit pa ko. Unay nakadaot ni mo. Dili man yung kang patuog tabag sa imong amahan ko. Giingad ta ka nga, pangabit. Huwag ka mo to. Tara ma, uwahin na ang pagbasol. Uwahin na ang tanan. Matay gyud ang kong asawa tungod nako. Mahal ko lang kaayo siya. Mao nga kung makahimo sa pagpangabit. Mahal ko ang akong asawa. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Lorna, ingon. Ang asawa nga mahilig og sex, unya tagsa ra kaayo dugan sa bana, lagmit gid kining madakin sa pakasa. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahiligay. Ay, tag na lang. Pero wag ko maus Victor Jack sa akong bana. Ngang sakit uspan ko niya. Pero wa man. Bangon na lang ko eh. Ay, abrihan ko na yung bintana, bi. Aron makalusot ang init sa adlaw ining among kwarto. Oh. Hala. Kanang nangihinga nagatubang din sa bintana sa among kwarto. Si Dario man na. Hala, uy. Kanindot sa iya nga tan-awon, katuskig. Unya taas ang dako pagyud. Hala, may nga siya ko nakita. Dawi, kauwaw. Iya ko nakita nga nagtanaw sa iya. Ay, nang kilo pa sa noon ning ako na. Si Rolly, pukawan ko akong bana. Dong Rolly. Dong. Uy, sige malang siya hagok, uy. Iyang shorts, be. Hubuon ko ni. Nana, karon ang iya na sang brief ang akong hubuon. Hala, uy. Hindi kuko maning iya, uy. Pagkawalamit ni banaha, uy, biset. Peh! Uy, Day! Taylor na! Uy! Niya ka manggod din sa suok, nagtungkok. Ay, sa'yo di ka ni bangon, Day. Pagmata na ko, wala naman ka dito sa kong tapad. Bangon pug sayo, way ayo, way lami. Ha? Kinsay way lami, Day? Ako? May lain pa, ikaw. Kakuha nung tag-usa gabi eh. Unya, wag gihapoy lami. Bada ay, ingon ka kay imo kong uspan, wa man lagi. Usban noon tataka, Day. Pero, nakatugmang ko. Anong wam sa kuning pukaw agad? Bada ay, kapila ta kagipukaw, pero wa jud ka mumata. Busit kang dako, wa kay ayong pagkabana. Ay, ano gud sapot-sapot, jagod. Tana na. Balik tas kwarto. Usban ta ka. Tano da yun? Oh, kana ba? Kana no, balik sa kwarto na. Di mahuling anso, pero wala paghapon. Ang anso eh. Dito na nibi. Dito na nibi. Sana all. Mao ba? Tagsara nga makig-sex nimo ng imong bana? O, lagi maui. Kundi na ko hagdon, di lang sad siya. Uy, muro dex papa nimo. Kundi na ko hagisan, di sad maghubo. Mao ba day mo?
Kanang permi din ani mong hagisas papa. Ay, sus. Ooy, kanas mandex ay hagisi na pirmi. Ay, usahay lagi ma. Makahuna-huna ang tagdautan. Uy, unsay buti mong ipasabot, ana, Lorna, ha? Nga nakahuna-huna ka nga, magpaturjak kag laing laki, ha? Lorna? Uy, unsaon tagsaraman mo turjak? O nakahuna-huna na lang tagpangapit diri. Uy, Lorna, ayaw gyud taw nagbuhata, day. Dako kay nang sas Diyos. Hagi sila ng bana ni Maron turjakon ka. Unyag hagisan ako ya, digapon ko turjakon. Unsa may mahitabo? Ay, ayaw, basta ayaw lang yung pangabit. Kay, masugbang imong kalag anas kalayos impyerno. Unya lagi og di kid badag hagis ha. Ma, unsay buhaton ako. Aw, ug di madagagis. Aw, sige, layat na lang kayo, day. Hala, sige na kaw. Uli na na kay. At tuon ko patos papa ni mos kwarto. Hagisan ko sabto. Unsa? Mo na sulti ni Dario Gawmayaw? Ayo lagi ikaw. Hibo ko no kay siya nimo. Isang may bana na ka. Abi ni mo Gawmayaw, ganahan baya sa kuan ng Dario. Kay tan-aw ko ng tawanan no. Palatroid siya kaayog na. Oy. Sige man gani nag pangabang og buring. Ay, di man na siya matagbaw siyang uyab. Uy, mao pa. Kung siya pala akong nabana, tagbaw gina siya nako. Di gina siya mangita og lain gawas nako. Ha? Bida no? Unya unsa man. Galain mo kung una-una sa Saba dia oy, igagaw ta oy. Ano na igagaw? Una yung lang tayon. Yak. Ako sa ingnon nga, magkita mo sa gawas ba? Ako sa ingnon na. Ay, ayaw lang uy. Mahal akong bana busa. Di lang ko anak gaw uy. Ingnalas Dario ka, nga unya na lang. Kay mahal man ako akong bana. Busa ing na si Dario ha, nga unya na lang ha. Ing na si Yagaw ha. Yung uy. Hoy, mihako ka mangkod noon diha. O pag ganit ay agi bisan usa, hago ka na diha. No. Uy, lamit ni mo ay. Gusto mo ng hagok ni mo diha. Pantay lang kang ruliha ka ha. Naupos akong pailog ni mo. Busa di na ka makamahay kung ingon ini akong buhaton. Ay, matragaw. Gusto ka makikita ng Dario sa gawas? Oo. Nahibaw magkugaw dako ning sang akong nahuna-hunaan. Pero di na ko kaya nga. Hagukan lang ko permis akong bana nga way buot. Okay, gaw. Igagaw ko ta. Musta tabangan ikaw nga, maturjakan kaglain kaw. Igagaw ko ta. Tabangan gid ka. Ato na ko sa Dario. Aron makaturjak siya ni mo ha? Gawlo na. Pagilok sa imong pungot na. Ang dapat sa ako Kanya, sige pa tayo. Ano kas pungot ko Ang akong bana, may pungot. Pero ikaw... May ano nagkapagig sa bao. Mabusulod sa bao pa lang. Nabasag ko. Karoon, kini. Birahe! Bahe! Da lagi! Nganong labi man gyud ang ginadili. Tinuod ko di ay nga may relasyon mo ni Dario. Oo, tinuod. Ano mamakakmag ko? Tinuod ang tanan. May relasyon mi ni Dario og may nahitabo na namo sa makadagangi kayon. Ano nakabuhan magay ni Lorna? Mahal ko maunta ikaw. Kana tungod kay wa mo'y kahatag nako ang tanan kong panginahanglan. Mao nakahimo ko ini. Tao lang ko. Nagkinahanglan sa lawas ng kalipay. Kapag unsa imong gibuhat panahon nga magkinahanglan ko nimo. Ha? Di na ta magdagan pagsulti. Karon kay miangkon ka nga may kabit ka. Magbuwag ta Lorna. Tungkol kay di na ko nimo. Kay hugaw ka na pagkaasawa. Rolly! Kigbuwag kid ako ang akong pana. Tungod kay nakasamang ko sa akong pag-aasawa. Apan giangkon ko ang akong sa nga nahimo. Tao lang ko nga nagnahanglan og lawas ng kalipay kada adlaw.
Basta wag ko isapayan nagibuwagan ko sa kumpana. Wa jud ko magkuol bisan gamay. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Rose. Ginaingon, unta ang imong gipangita nga serious ang pagkababay. Way labot ang requirement nimo nga batik dagway. Mao kini nahitabo sa akong kinabuhi, dili na ko mahimong mahikalimtan. Romeo, nasa silong si Rose ay nagpaabot nimo. Kinsa mo? Si Rose. Sa ko na yan tuyo na ko ma? Ay, abot lang. Naog ka. Samukan, babayhan na Ay, huy Romeo ha. Naapil bas imong listahan nas mga babae ka nas Rose? Wa mo Paglaro oy. Unya? Anibawon ka ko sa contest mga babae ma. Wa na si Rosa qualification ako sa babae. Kakong uyabon. Ayaw pala big hinambog oy. Sige na. Kanauga si Rose kay nagpaabot to nimo. Tukayas ang nanaog ni Romeo, uy. Gisultihan basad ka sa siyang mama, nga ni ako sa silong nagpaabot niya. Rose, Ay, salamat, kinanaog ka na, Romeo. anong niya ang Rose? May tuyo ka ni mo, Rom. Sa mana? Di ara ang kwarta nga imong huwaman, oh. Wa man ko manghuam ng kwarta. Nanghuwa mong good ka. Wa lagi. Ingon man si Abloy, manghuam ko no kag 5K na ako. Oh, Maong ni ako, aron hatagan ka ining 5K nga imong huwaman. ang maning abli. Sige na, dawatan na ning 5K room, oh. Bisag, di lang gud ni mo bayaran og kwarta, good. Lain la ibayad ni mo na ako. Unsay? Bayri ko og gugma room. Sana all. Ano siya mga baby Romeo? Giduot mo ni mo sa akong naong ang kanang linibong nga kwarta. 5K ni. Gikan ni Rose. Kay matod ni mo, manghuam kong kwarta ni Rose. Daan palagi ko. Nga muhatag si Rose nimo og kwarta. Kanang kanidara. Pahamak man ka nako. Talimi ano dapatan lagi. Dapatan ni ka. Pabay pa sabi. Sa dili ba ko nimo dapatan, paminawas ako. May isulti ko nimo, Bay Romeo. Sulti na dayon, sulti. Ingon ini. Nagkasugat mi gahapon ni Rose. Unya, ingon siya nako nga pasultihan kang nahigugma siya nimo. Motong akong gisuwayan sa gumidya. Akong giingnan nga. Kana ra ba si Bay Romeo Rose? Di na madali-dali nimo. Di na masansayon og babae. Kung nahigugma ka, pautanga og kwarta si Bay Romeo. Ug ayaw pa bayra. Hinuon, pabayra siya gugma. Una, pahamak yun ka. Ama ko eh. Hibaw yun ka. Gani ka pasal ako ng dagway ni Rose. Kahibaw lagi ko, ana. Ako ra bang gitry good? Try si mong mata. Ako dili ka. Amin lang 5 KB. Kaya ako naiuli ni Rose. Kuya, Eh. ibo ka nang iuli. Ako rin gunit ni. Weh. Di na ni mo iuli ni Rose, oy. Kung mao, bayran mo ko na o gugma, Bay Romeo. Rom, asa man ka? Bisag asa. Nganong utana mo ka? Ngutana lang. Update pud pag may time, good. Nagdali ko, Rose. Ay ko lang ana. Kung nagdali ka, nagsakay unta ka. May mo ba, Rose? Ay ko sa muka. Romeo, nasuko ka na ako. Naglagot ko. Kay sabog ka pabayhan na ka. Sus. Uy. Lakilag pa. Bisamot ka bati ang dagway. Oy, Rose, gusto na, oy. Lain na silimutan ako nga ang maayo, eh. Samong ka? Ganong gigon ani man ko ining Romeo. Ngano man. Hulong sagot si mong paghilak. Paminawas ako, Rose. May isulti ko nimo. Unsa man na? Ayaw pa sige patala-tala style. Ayaw na sige lang kag tingsi. Ilbi nag mag-atubang mo ni Bay Romeo. Unsa? Kay ngano di ay abloy? Kana si Bay Romeo, ganahan nagbabay nga serious. Oh, serious? Kanang 50-50? Kanang gisakay og ambulansya? Mao ka. Mo nang di ganahan ni Bay Romeo. Kay mura kag taling-taling. Ang maayo nimong buhaton, aron mahigugman ni Bay Romeo. Kanang magsineryos ka ba? Kanang dili 50-50. Kanang dili sa kag ambulansya. Kasabot ka ba, Rosa?
Kasabot ka ba? Sakto na ning akong gibuhat. Maayo sa ding mo tambag si Abloy na ko da. Ingon siya nga mag-serious na ko aron mahigugman ako sa Romeo. Mag-serious na gyud ko. Sakto na ni akong hitsura. Maayong buntag, sister. Wa kailan ako sa tatay. Sister, nanamin ka man anang among samin nga dako. Unsa may imong tuyo, sister? Unsa may imong gianhi sa among balay, sister? Oh, Rosana? Ikaw ning inahaka ka? Kausa lang ka na imong matre, ha? Ni anak ko suod sa kwarto sa motel. Ingon si Abloy, anhimi din mag-abot ni Romeo. Oh, my Romeo. I'm so excited. Just can't hide it. Bay, Bloy, sino man? Naaka na babae nga imong gingon nga ako turjakot ko adlaw. Unsa man ka ba, Romeo eh? Okay, salig na ko. Trust me. Tuan na, naghuwatan siya nimo dito sa sud sa kwarto sa motel. Di ay. Gupahan ko to ako napilian, Bay, Bloy. Mong napahumot ko bayo ba? Bay. Bay. Kanang babae nga akong giingon nimo ba? Na siya pakulo. Si pakulo niya. Ay, di na siya magpahubo. Pero, magpahubo na siya panty sa lalaki nga mo gamit niya. Anong ingon mo siya na? Basta mo niya yung style. Dili magpahubo siyang gisulob, pero magpahubo siya sa iyang pante. O na! Gisira na niya ang pultahan. Kikulbaan man ko eh. Pero, tumanon ako ang instruction ni Abloy na ko. Nga dili na ko hubuon akong gisulong nga costume. Pero, okay rog, hubuon ni Romeo ang akong panty. Nagpalit ko kong tibak nga panty dito sa kay-okay kanina. Motopal ko gihigda ni mo, ha? Okay. Nganong kini magsinina sa kamadri ang imong gisulob? Dinig kang mag-costume, untuk jakon? Mo ba? Wow. Gaya ka pa. Hikang ko imong boobs, ha? Yes. Okay. Kahit sige boobs. Kining sipitan siya ang paa. May mong ako ning hinulon, miss. Ano hinulon ako, ha? Kisi mo ti Romeo yung kamot. Hinul sa akong chup-chup. Kumot virgin. Wala ka. Kaya ko na mudahan mo. Ay kumudahog sex. Labi na virgin. Ikom ka. Kilok mo. Punta lang. Kay mayroon ko nagpagilog sa mainit. Tantangon ko yung panty, ha? Bukso na ko ang iyong gisuloba. Kay tantangon ko yung panty pinagis. Baba. Sige. Wow. Buti mong panty. Tama na yung panty. Nagis kong baba. Lagi. Dali. Tama na ako. I-insert na ako ako. Okay. Okay, dali Nagdali kita ikaw. Sorry, ha? Tayo na ako. Sakit kayo, Romeo. Sakit kayo. Ikaw ni?
Oh, sakit kaayo. Uy. Ikaw di kong kito, Jack Rose. Ikaw di. Ako lagi. Di makamutuon ako, uy. Hubuon ko akong gisulo ba nga costume sa Madre. Oh, niyaw. Ikaw yun ni Rose. Ay, kasakit. Sakit kaayo. Maging may amboy na. Ano ikaw may gibay na babae nga? Ako to yakon. Ang may guha. Rose. Ayaw paghinak. Baliha, uy. Ingnan di kag taisa kay sa kaayo ni padayon yung gagiyo diha. Pas pagit kaayo. Mga langit nga naman yun. Pag nang babaeng Bernan, kinipang ko si Rose. Pati yan magnaong ni mamayana. Diyos ko, Lord! Si Romeo gyud ang naka-virgin ako. Perting sakita sa kong puwerta, uy. Pagbasol man ko, wahin na. Pero pertis ang lamia sa akong debate. Ang lalaki nga akong gihigugma, maumay nakauna. Sana all. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Mandex ginaingon, di mahalag og gihigma ko ikaw pag-ayo. Apan ikaw sayo kung ganong dili ikaw ang akong gipakaslan. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili nako mahimo mahikalimtan. Unsa? Ano di ba yun? Kurti hilak ka layla eh. Kaya na ko na siya siyang uyab. Imatol pa, kita na ko ng laing babae ang uyab taon. Ipuli ko nun niya. Kaluoy siyang layla eh. Kung ako pala untang iyang gisugot, dili ko unta siya mag-uulong maghilak. Kay tinuod kong nagmahal ug nagpangga kaniya. Pon, iya kong gibastid. Wa niya dawatang akong gugma. Kung mao, ano yung higayon ba? Mauyab mo siya. Pamisitae siya. Mauna ni imong higayon, Bay Mandex! Bay Silso. Nayabag ka? Ha? Mupungit ka niyang babae nga saling nga yung lang laki? Kuan man gud tay. Mahal pa man gud nako sa Layla hangtod karon. Mao nga panguyaban ako siya balik. Bija ganyan mo eh. Ayaw lagi ang bayanya kayo manana. Natulimbang nilaing lalaki. Hiwi ni kayo ni kadong baba niya. Uy, nung sa kabaya. Tatay siya rin. Kung narabang imuha nun, no? Gat nga. Gila ba natang kong dako? Oh. Kung magawa na nagamay sa kuwan 50 stabos nga. Kayaan ang imo. Unya. Ang nakauna ni Layla. Dako pa mas pisos ka karaan. Uy, lupig ka. Kung mag-sex mo ni Layla, di na siya malipay sa imo. Kaya mura naman lang kuan taon, uy, nagian ang tugangin ang iyo, ha? Uy, sangit. Mga agin mo do, eh. Iniwanggol sa nang imuhang istorya tay. Uy, kuanggol! Dili tanang babae sama o kinaiyaan ang imong nasimunaw na tay. Nino? Uutan sa Layla. Nakatiming lang siya og lalaki nga salbahis. Ug ako tay. Ako ang hupay sa tanang kag-ol nga iyang gibati karon. Busa. Pamisitahan ko gyud siya karong Domingo. Gahi agad og oo ni mong susihan, uy. Ay, bahala ka! Bahala kay buhay mo! Unsa tay? Nga sa silong si Mayla? Gusto siyang magigsulti nako? Correct, man ka, correct. Pagkada. Oo! Nasayo ko nga dako na siya gusto ni mo. Mo nga, siya niya lang tingali ang niya ni aron mamisita ni mo. Busa, kinauga dito. Sige na, kinauga to siya. Kung manguyab ni mo, awasog ka. Nayabang naman tingali ni mga bayhana. Nayabang niya. Kangilago niyang pagkababay. Sige na misita og laki. Bigani, bi. Kanaugon ko siya. Mayla? Mao ka na. Nabuang nagitingali ko, Mandex. Kay human ko, masayad nga padayon kang manguyap kang Layla, naguol ko. Kinahibaw man ko nga dili kag yun malipayo na ba niya. Kay wa ba siya mahigugman nimo? Ako Mandex ang nagmahal nimo. Mao nga, nagpabaga ko sa kong naong sa pag-anhi dinhi. Aron mo'y mo sumbong sa akong gugma diha nimo.
Gikasubo ko, Mayla. Si Layla ang gipitik sa akong kasing-kasing. Busa, siya gyud ang akong panguyaban ug pakaslan. Siya gyud, Mayla. Salamat day, Layla, kay imo nagi kong gisugot. Kanatungod kay matod pa nila, kung masakitan taog usa ka lalaki, ay lalaki rasab ang makahupay sa tong kagul-anan. Mao nga gisugot ka man, Dix. Matuod ko nga nagmahalong nahigugman nimo. Busa buhaton ko ang tanan aron magmalipayon ka uban ako. Pero, Mandix, di na ba ko virgin, ha? Kadaghan ako nakuha sa kanina kong uyab. Maabitaw nga, naglisod ko og kalimot niya kay mahinumdum magit ka pirmi sa dihang uyab ni nga. Bisag asa ko takilid, igo mang gyud. Ari ko takilid sa oo, igo. Ari sad ko takilid sa wa, igo gihapon. Kung maghayang ko, sa mo to ka igo. Misuway sad ko ko. Igo ang gani gihapon. Sana all. Mao na nga, naglisod siya ko kalimot niya. Oh, Layla. Nahibaw ko nga tinuod kakit kinahigugman ako, Mandix. Basta, buhatagit ang tanan aron matakli ang gugma ko sa kong uyab diya nimo. Buhatagit ang tanan, ha. Uday, Layla. Buhaton ko ka na. Ugma manuroy ta, mag-date ta, manood ta og mapugnaw nga lawag. Ug buhatagit ang tanan aron malipay ko uban nimo, ha. Ganahan, dahil ka nga silapan ng ano. Sige po, silapan o. Sana all. Pipahip ka pa ko, be. Kaya akong nalipaton, ha. Dan pa, maana ni. Maana ni gidapos imo. Kagamay. Kani, o gamay, pero gahit ng kanya, day. Adi silbi ko magtakilid ko, uy. Sa mo tagmabot ko. Maghayang ragit ko, ni. Paitaan ni. Naho tayo mahimuan ni. Uy, niya naman ni. Hala, sige. Naginuton ko na lang ni. Kanina lang. Pero gamay, Lamia, day. gamay sa daan ni Omnichal. Bahala na, day. Mao na nga diha. Ha? Giprangkahan ka gyud sa imong uyab nga diskontento siya sa imo, ha? Pero, happy mangyapon siya, tay. Happy. Tingin man siya nga, basin maalar ako na siya sa ako, ah. Maalar na siya, dugayan ba? Ay, kanya kay dako ang nakabigyan niya, no? Mangita niya og lain. Na, ang angay mong pangandaman niya ni Amandis, nga makakita niya sa lain. Bantay niya. Ah, tay! Unsa? Mao na ba may layong uyab si Layla ron og nakaila ko siyang uyab ang silingan Simon ba? Dako kayong tao Simon ba Kung mao, sayang lang ang gugmang gato ko niya. Kaya, ngita ba mo siya glain? Sakto, husto ka, wag yun may padulngan ng inyong relasyon. Buso ako pa ikaw, si Mayla lahiyab ba oy? Porbida, kay dako kay si gusto ni mo oy. Kunya, klaro, pag yun ang virgin Mayla. Ngun ano lang yun ang akong buhaton ba eh. Likayan ko na si Layla. Ug si Mayla lang akong uyabon. Si Mayla. Salamat nga imo na kitong ipawayapan, Mandex. Nalipay kay ko. Uyab na yun ta. Salamat, Mandex. Hila ka? Hilak manis tumang kalipay, Dex. Salamat, ha. O karon nga uyab na ta. Ikaw ang tugyanan ko sa akong kaputli. Ikaw man, Dex. Ba ni Virgin talaga ko.
Muna na to. Kilo. Ano sang board sa ating bibigyan? Ay, kalami. Dex, kalami na, oy. Ako naman ipakang ako. Ay, kay Jung. Ay, Dex, Dex. Si May lagyod ang akong gipakaslan, kay siya ang tiniud nga nahigugman ako. Ug ako ang naka-virgin niya. Samtang si Layla, mo nilay akong hibawan. Nga gibuwagan na usab siya sa lain niyang uyab. Sayang lang ang akong gugma nga akong gipahinungod niya. Sayang lang. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Rita. Ginaingon, gusto lagit kong makaanak. Mao nga napugos ko sa pagpakasa sa akong kaminyoon. Apan gimahal ug higog paghihapon ug maayong akong bana. Mao kining nahitsong kinabuhi nga ako mahimo. Mahikalimtan. Kakilokan akong upuas. Kakilokan akong upuas. Jonas. Basta sa imo eh. Sayo po na ko. Iso eh. Pinawasay ang balik ko eh. Pindot ka na. O titigil mo. Dahil sa hindi na tinunduhan ko pa ako. Kapani kayo. Ako din mo ini. Ayaw lang ako. Sakit dahil. Sakit. Ay, dyan. Panas. Tunga. Birahe! Bumbahe! Gusto. Umustag-on ang gabi is inyong kasalnak, ha? Wala ka magnaluya. Sakit na maoy. Nagdugo man ako, Ay, anak, ginaoy basta virgin pa kang mahilabtan. Pero, inikadugayan, ana, mawala ng sakit. Ang lamig na mo puli, anak, nak. Ang di ay. Gusto kong magsabak dayon ko maaaring makakita na ko og anak. Kana, mo na labing importante sa kaminyoon, nga makabatod og anak. Huwag lami ang kaminyoon na kung way anak. Musa paspasigin ninyo, ha? Aron makakita na sa dayon ko sa akong apo. Jonas, matuig naman takapin sa tong kaminyoon, pero wa lagi gapon ko magsapak. Oo, wa pa lang siguro ang timing ni Day. Pabotol na to, nga ihatag sa Ginoo. Di ko yawan man ko dong, basta dili ko makaanak. Kay doon na ba ako iyaan nga naminyo nga natiguang nila nga wagit makaanak. Ako Day, kung di pa gani tamakaanak kung sunin to iga, pahiling tag doktor Day, kung kinsay di makaanak na to. Dong, o kung simba ko, ako ang dili makaanak. Dili ka ba mausap din rin ako? Bida sa ng istorya, eh. Love kitty ka. Mahal ti ka. Busa, kung may tabo mo ngayon nga ikaw mo hindi makaanak, di ko musang ni mo Rita. Dili o dili ka. Unsa, nagpanagan na mong duha sa pagpahiling og doktor.
Kay di mo gusto nga masayod kung kinsa ninyo ang dili makaanak. Uma, pero gusto gid ko nga magpahiling mo og doktor aron masayod ko kung kinsay dili makaanak namong duha. Ada kun mao, sige tana-tana. Tuwa mas probinsyang bana mo magkuyog ta. Mga tutag doktor. Sige. Gusto gid kong masayod kung makaanak ba ko o dili. Tana, mga tutaog doktor karon dayon, ma. Ma, nalipay kay ko makaanak yun di ay ko. Mga resulta sa paghiling sa doktor na ako. Kung mauna nak ang imong bana, siya de ang di makahatag og anak. Mo di na akong problema ron, ma. Gusto bagit ko nga makaanak. Busa bahala na. Mangita gid ko paagi nga makaanak ko sa bisan unsa nga paagi. Kay nga ano nak ha? Unsay dahon-dahonaan mong buhaton ha? Rita? Unsa? Di lang gid ako sultihan ng akong bana, ma. Nga dito na ko gikan sa doktor. Basta, ang mahinungdanon nga, nasayod na ko. Nga siya gid ay dili makaanak. Kay unsa ba lagay nahuna-hunaan mo, ha? Ma, si Edgar pa. Dako mo siya gusto na ko. Basta, ato ko niya magpaanak. Bright mo kang anak ka kada. Salamat. Nak. Di ka mo magkagubot si Jonas kung makaanak kas lain. Ha? Nya masayod siya nga dili siyang amahan sa bata. Oh, di masad na ako siya pakisayran. Kana ang ipasalig ko ni mama. Ikaw, Gaurita, magpaanak ni Edgar? Gaw, ato rin ang sekreto ha. Tuig na mga kapinmi nga nagminyo si Jonas, unyahang tudruno pa manggit ko magsabak, uy. Ang sadihan nagpahiling kong doktor, makaanak man kuno ko. Oo, klaro na. Ang imong bana mo gyud inutil. Basta gaw, sekreto ha si Edgar P. Ina siya nga, magpaanak ko niya. Ina siya nga magkita mi sa kawas. Malipayan kita si Edgar ni. Kung may bawo siya nga magpaanak ka niya, dako kay gusto ng tuhanan nimo. Sayod ko. Kay diyang imo siyang gibasted. Unya, naminyo ka ni Jonas. Pas kang gilakay niya. Ina siya gaw ha, nga magkita mi sa gawas. Pero anak ra ang gusto kong pangayoon gi kaniya. Tungod kay wa ko'y gusto niya gaw. Okay ra kay ko bay. Nga di mi magkarelasyon. Ay importante ba nga makatilaw ko niya? Kaya ang todong bay gusto gi kay nako sabay nga maang. Sige. Kamon lang pa istorya. Makisulti siya ni Mus Gawas. Okay. Asa? Si Gawas? Asang gusto niya nga magkita niya? Asa ba yan, day? Ha? Asa ba yan? Salamat, day, ha? Nga ako'y nahuna-hunaan mo nga makatag mo anak. Pero tempa uy, sa di pa taman nodog motel pa. Isa aduna na ko, Edgar. Na kung magsabak na ko sa imong anak, di ka maghasol na ko, ha? Anak rabay akong pangayon, di ka nimo. Oo, lagi day. O day, Rita. Ang importante nga makatilaw ko nimo. Abi nimo nung dako kay ko gusto nimo, day. Sige, tana. Banod na tag motel. Tana, Edgar. Nakatilaw na gid ko ani. Ang tulog na eh. Sige kay ko ani. Isuan ko na. Sige. Uri, kadita. Karang awa di. Ako na ako, day. Katako ang katana. Taas pag yun. Abo ang patilaw ako, ebe. Ang ganon ko. Di mahot. Ay, asa di. Ay, baka. Agad. Kana, ay, baka. Sige pa, day. Kana, day. Kana, di ako bayan, day. Kana, day. Tuloy na di naman da. Ako naning iko ang kakuha, be. Lamin na kayo, day. Di nga taning tulog ka pa. Sige. Kana. Sige na. Itiyo na na ako. Lami. Nganong lami man gyud ang ginadi
dili. Unsa? Ikaw, Abdos? Uy, dong. Gidungog na gid sa Ginoong atong pag-ampo nga magsabak ko kay... Hindi may bata na sa akong tiyan. Pero day, nagpahiling kong doktor nga walang kamasayod. Ha? Baog ko, inutil ko, di ko makanak. Sayop ang doktor dong nga imong giduol. Kay mas gamhanan ang akong giduol ang Ginoo. Hugot kong nag-ampo nga unta. Magsabak ko busa. Kimilagruhan ko, Jonas. Nagsabak ko. Magaling kang kupal ka. Mutuo na gyud kog milagro dong. Tuo na lang. Sige, tuon na lang ko. Salamat ka. Milagruhan ta. Milagruhan ka. Yay! Milagro! Milagruhan ka, Nerita. Milagruhan ka. Oh, yes! Nanganakit ko nga nagtuo si Jonas nga siya ang amahan sa kong anak. Walang siya kaliputan nga laing laki ang amahan sa bata. Karon, mabdos na sad ko sa anak ni Edward. Ang nagtuogi ako na kong ba nagimilagruhan mi. Mayuon. Pero, nalipay sa taon ang kanahan. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Katrina. Ginaingon, ang mga demonyo dili angay nga musanay ug kini angay nga mamatay. Mao kini kay tabusong kinabuhi nga di nako mahimong mahikalimtan. Si Park ni siya naninawag. Hello, Park. Asa na ka dapit, Part? Sa mo ang day. Ay, limot ka. Doon ay budol fighter sa mua, uy. Hala, sorry, Park. Limot ko da. Dali, dire, apas na mo. Kaya ito mga parts, dire. Pero, Park, kapi naman ko eh. Ang ano mo di kapi, ikununsam ko, eh. Hadlo ko gongo, uy. Kugilara, Part, ikaw pa, iso di mo. Upim kayo mo mga lalaki kung magigrambol kanila. Sige na, apas, dire, Part. Iwaton ka na mo, ha? Bye! Sorry, Park, kay... Hello, Park. Park Michelle. Park! Kaki-off naman yung cellphone niya, eh. Saan man ako pagpanangit sa kong earmats o airpods iniron? Nga, nag-away ra ba sila ganina? Ay, ni mo, Part, eh. Amo ko ni ato sa amo gabi, eh. Sorry, good part, eh. Wako kaakog panangit nilang mamagpapa kay nag-away magod silang duha gabi, eh. Pasig ako niya mabandahan silang kalagot sa usag-usa. Nung gabi, hagod, sige na slag-away, Part. Saan ni nga akong amahan? Sige magbisyo. Nasakpan naman sa airmats nga may babae na sad. Papaita, maubad eh. Mahugod. Mau gani nga o nalanggod ko musulti nila nga mulaag ko kay pasig ako mabandahan silang away. Pagan ng sibilyan. Nga, kamusta ng gabi eh? Enjoy? Ay, enjoy kayo eh. Nagdamo mga gwapas, Part, libra. Mao ba, Part? Lucky, Part. Pulos mga gwapang gidang, Part, libra gabi eh. Kisa may nangangan? Squad mo to. Dita, Luida, nya katong usa si... Masing. Mao ba, Part, Michelle? Ug may naibka nila si Part Bidget. Unsa? Asa na bansag ko do ka, ha? Nanungutan naman ka. Tubag ako, ay kung tubag kag pangutanan diha, ha? Kana sige singgaak sa imong tingog, mao na hinungdan nga makakita kong babae. Yaw-yawan kay ka. Oy, sa uyab patang duhang daan na hibaw na ka nga ingon inin ako. Og labaw pa sad nga di ko amang kaniadto mong muyaw-yaw ko ta mas ginhawan ako. Ayaw pa po Saan taon mo? Ayos to naman na sige ninyong lalis eh. Kapuyan ninyong duwa paminahon. Sobre ka rin mong inahanay. Kapoy kayo, kutina eh. Mo ni sulti di. Ako gyud, ikaw di ay, ikaw. Hangtod ka sa makamuundag ka ng imong pagkahimabay. Unya nakamuundag ka ng mainotel na ka, ha? Ha? May ko na mata ko. Saba diha oy. Lisok magkabayo. Mahitabo gani na nimo dili og digyo ko mo ate man nimo. Ayaw. Dili bitaw. Tan-aw tagdo na bay usas imo mga kabit mo ate man nimo. Kapoy. Ay. Unsa man? Ay. Di mo mapatuon ako? Kay hot nun ko rin pamuha ka nga tumabot ang din eh.
Asa man ha, ma? Ah! Bukon ko ning tanan din eh! Mabog nga Sam. Basta mabog na nga, doon na yung problema. Hilak na yung kapat Katrina. Bugod. Saingan. Ikaw! Ako na part. Sagdi lang ako mo hila karang bawa ang kahuon sa kundugan. Eh, ikaw ang mga part. Ngayon, punan na ito itong ginom. Palit ka, Bino. Saman, ha? Nanas Katrina tumbay. Nagpaingon na din nato Anda mo ha. Atong babagan ang tumboy unya dado na to sa atong hideout. Og lugoso na to. Ha? Ha? Tingog bra. Ha? Bi. Nanay. Bira Katrina tumboy nga way tumoy. Ha? Dali, dali. Di mo simbabag. Hubog ka? Inom lang. Di pa hubog. Ngayon mo ko gidagat na Bombay. Silang mga gang. Tagkay. Uli ka eh. Uli na ka. Sa. Pipayon sa kanamo Katrina, ha? Di ko lipay-lipay. Kainom na hanggod ko. Next na lang nga Bombay. Garon na akong gusto. Ha? Garon, tali. Buhi ko Bombay at buhi ko ba? Di may mo. Bisa tumboy ka pa Katrina, pero may buho man ka. Ay! Buhi ko Bombay! Gunitin niyo si Katrina be. Buho ka niya. Maglisog o paso din nida. Gunitin sa bayo ha mga gang. Gunitin niyo. Ay! Okay! Kanyo! Uy! Kita na kung kuwan ay gos magpati sa tumboy mong buhay. Amo palupig mong tumboy ha? Kiyay. Ha? Wow! Wow! Kaokto sa imong tutoy. Mura bag nanulisok ug sad anda. Kabay! Kanitot yan kani. Bisag way gatas nga gawas ani ang gitutyan pero lami kayo. Kabay! Buwan ka! Lami man day kang tumbuya ka ha? Buot ni mo short di. Uy! Wow! Nag-brief pa ka. Pero nindot kag sampot da. Papak ko na to sampot. Buwan ka! Ako na to be. Kinamuton tani kini kinamon tani. Kasi ba pa? Lambi kayo. Gilok ya, gilok ya, gilok ha. Tigdaan ninyo sa pagda. Dali. Pagda. Yana. Wow. Oh, pink. Pink. Oh, kalami ano. Di, silakan na tabi. Kalami ani. Hoy, ay pakiniya. Ikaw lagi. Ayaw sa, lami pa kayo. Lami ko matilas ha? Lami ka. Murag kasi dito naman na. Kadit-kadit. Paghuwat ya. Napugon ti karon. May na tayo. Kani pasud na ako dito. Demonyo! Demonyo bitaw. Demonyo na demonyo ay siya. Sakitas ako. Si Bombay kining nasa akong tupad ka nagika. Ay naman ang iyong mga sakop sa kaang. Mga demonyo sila. Gigang-rape ko nila. Kutsilyo. Aditon ko ni kutsilyo. Good ni mong demonyo ha ka. Kinipag. Sabay nagpatay ni Bombay. Sultihi ko, Katrina. Ay, kadlok. Uyuan ko niyong pulis. Tubaga. Sultihi ko sa tinuod. Ako, tiyo. Demonyo siya. Ila kong gipuli-puli ha, grape. Mga demonyo sila.
Angay silang hutdon sa pagpatay. Oo, kalma. Kaila ka ba sa uban nga nag-rape ni mo, Trina? Nakaila ko nilang tanan, tiyo. Nakaila ko sa tanang mga demonyo. Musta, Part? Gusto na kita. Maayong abogado nga among nakuha, part ni siya. Hanyaon sa ban, ha? Dating gawin ta? Di na ko part, mag-usap na ko. Di na ko anang inom. Kay mo to'y nagkaingon nga nung nademonyo ko itong gabi una. Lo, sorry kay Part, ha? Sorry, good. Kisam ng lalaki nga akong masugatan. Bag-o man ni siya sa kong kanan, oh. Miss? Mahimong mangutana? Ha? Hain ang bahay ni Sir Armando Police? Akong tiyo ang imong gipangita. Kanang baya o man ang bahay sa akong tiyo, Armando nga polis. Sorry kayo ha. Gusto unta kong manguyab ni mo, Katrina. Pero basig mo ingong ka nga, risk ko ra kaay ko. Kaya bago pa kita nagkasuod. Pero, di lang kumudayon sa pagpanguyab ni mo. Kay nag-gangrip man daay ka. Gusto na, Enrico. Ayaw nag-ipadayon pag imong isulti. Giluod ka na ko? Giluod ka? Naklaro na ko nga giluod sa akong pagkababae sa Enrico. Nag-gangrip ko. Wa na lang ko mamugos Giluod na siya na ko. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Si Wilson, ginaingon, doon na gyud ay babae nga idaran, unya, lami pa. Nga kung imong matilawan, lami pa siya ka sa imong uyab nga sama na akong batanon. Ningay tabo sa akong kinabuhi nga di gyud ako mahimong mahikalimtan. Mag-date na sad mo ros imong uyab. Oo ma, Domingo man ron. Ting date man ron na mo. Hey, Wilson. Nahibaw ra ba ko? Nahibaw ko ninyong mga batanon nga hat gud kay mo anang mga butang nga dili unta angay. Basig mamaplos ng uyab di mo ha? Maminyo kag kahat ana. Oh, kung mamabdos pakaslan. Bago ka pa ganing nakatrabaho, magunahon na ka nagminyo. Ay, pastila ni mo ason. Ikaw bitaw. Bag-o ba man ka nga na biyuda, pero nakikilibin naman ka na ako. Nilibin man dahil ko ni mo. Oy, naminaw ka di ay diha, do. Oy, ay basag di lang ko ng anak mo nga magsigig jer-jer sa uyab. Ana mo gina. What's the style man na? May kapatito na, kaya nakasabot na ako. Sige Moy, ato na ko. Tito, ato na ko ha. Sige. Ayos jer-jer do. Sige dong. Kaya kami sa si mama ni mo, ribansin na po may. Ay, tukar na ba siyang ganan ako? Paspasan na mo do. Aron, mamanghuran ka na mo dong. La! Mamabdos pa ka na sa mama nga, idara naman na. Nga daw kong dili, ha? Nagsige pa ang binuwan akong sakit, oy. Oho? Nahala, daliin na. Diri, Paulo, diri na. Kaya maghimo sa midrig amo, ha? Sige, oy, ato na ko, oy. Kapuya ay. Tulog ka raw gid ang akong nakuha. Hindi na ako kahapit kasulti. Lagi. Kapoy sa ko. Kapoy kayo. Wilson, magpakasal na unya ta, ha? Oo, pero unya na. Bago pa mo ko nakasudog trabaho. Magtigom una ko, ug dakong kantidad una ta magpakasal, ha? Gusto ba yan? Na, tanan na. Manggawas na din sa motel. Unya ra sa day. Tukar pagbalik akong gana. Ha? Riban sintas kaupat. Hindi ni hong nakangako sa sunod na sad. Sunod na sad ng Wilson. Uy, Ninang Vivian. Niya de kasamo. Amin ko Ninang. Kaluan ka sa Diyos, kinugos ko. Ay ni alagin ni siya. Kay miduaw nato dinhi kay nang luod sa iyang bana nga imong maninoy. Uy, mao ba?
Nag-away rin mong Ninong Carlos ninang? Ay, good. Nang luod lang ko kay ato na kuno siya magtrabaho sa Manila. Biyaan na lang ko niya. Ay, imbis nga tagsara siya nga mubugwal na ako. Mobiya pa gyud. Kay maulagi ko na ipagbuot siyang labaw. Ay, okay ra na ninang uy. Dako sa kasag sweldo dito sa Manila. Dako doble ko nung iyang madawat nga sweldo dito. Oh, okay ra kay na ninang uy. Ha? Asa ka okay? Nga tingtugnaw ra baron? Ako ganion niya mingawon og lawas nung kalipay na mangapit mangyod unya ko ba? Oh, ninang. O di anak, kumustang inyong pagpanuroy sa imong uyab? Birthday man ronig mo, ha? Bitaw dong. Sa tugsaw yung mayong imo dong. Birthday good. Malas malas. Uy, Malas kayo? Wagi katugsaw nga ako at ito. Kay timing man kayo nga giduaw sa sayang binuan niyang sakit. Mao bitaw nga, miuli na lang dayon mi. Ay, si Ninang Vivian ni mo dong paatuong kuno kanya sa ila, kay doon na kuno sa ihatag ni mong binirtihan. dong. Ato dong. Lapi para ba nang ninang ni mo dong? Ako pa ikaw ay. Ikaw na sa tugsaw ng ninang ni mo, ha? Siya ay paimunti dong. Tuan naman sa Manila ang bana. Gidlaw na yun. Sex and dong. Atua. Sige na. Unsa ito, Paulo? Ikaw gid Paulo na unsa ka ba, uy? Kabuangan mo na ni Muswilison, uy. Bitaw! Joke na uy. Bitaw dong. Ikaw na dong. Ato aday nun siya dong. Sige dong. Sige tito. Basin tagaan na ko niya kwarta oy. Sige. Sige, ato na ko si Ninang Vivian. Ato na ko siya. Uy, Wilson! Ikaw di ay? Oh boy. Si Tia ni mo. Na dia? Oo, dali. Dali dayon diri sa sud noy, Wilson. Tuwa siya sa taas. Okay. Ato na ko siya sa taas. Oh, ing napalihog bi. Nga, nangita ko niya. Ato adong boy. Mao ba dong boy? Niya si Wilson? Oo, tiya. Nangita man kuno kaniya. Sige dong ha. Kanauga siya sa silong ka. Sige na. Ing na nga pasakon diri sa taas. Ing na nga nagpaabot ko. Ing na siya nga bago kong liko. Humutakay ko. Uy, humot ka tiya. Simutak mo eh. Saba dia ay bata. Ako tiya. Ako katuon si Noy Wilson. Ha? Pasakon ko niyo sa taas? Oo, Noy Wilson. Pasakon ka sa taas. Og sudla lang siya sa kwarto. Uy, bago na ba ito siyang ligo na eh. Umot pa kain. Oh. Unya, nipis kay Kristina nga gisulob. La! Mo ba? O sige. Akong sakon sa taas ha. Arin na ko. Ang mawagin ng boy ay. Nipis kong kayo sininang nga gisulob sininang. Unya, bagong ligo. Iyay, tukar ba kong gana ra. Paitayin nga ako uyab ay. Birthday mo tan ako ron. Pero girigla man noon. Uy, ayo. Ninang, naghubo magkuka sa imong sapot, sa imong tanang sapot, good. Uy. Wilson. Ninang? Ko og sex to. Busa, lipaya ko, please. Hatagan ta kadako nga kantidad. Binirthday-han ako ni mo. Mo ba? Lami ra ba ni mo? Mura pa manugdaga og lawas, uy. Mura magwa ka maunsa, oh. Napay boobs ni mo, ay. Oo. Kadagan na mong istorya, oy. Ay, unsa mo? Uy. Giyagdan mo, hindi magigakos. Ninang, imong gugakos. Ungan mo, ninang, uy. Dali dayon. Tuskig na. Dali. Ang kahumot ni mo, ninang, uy. Kini ako pa yung taglang. Ming, galang, Ming. Tukok pa na rin. Niyak pa kita. Skip. Ninang.
Nina, kalami, agay, nina. Nina, laos na kaayo. Kini-kini. Kalami, mahini mo mo drive nila, uy. Ug mao to mga listeners atong Palamay Drama Compilation Part 86. Hinawat mga listeners nga nalingaw mo sa atong mga drama ug akong usbon pag pasalamat katong ga-comment sa ato sa Part 85. Salamat jud kayo sa inyo ha. Ug katong wala pa naka-comment sa ato ayaw lang mo kaulaw no. Comment lang mo para ma-appeal mo sa akong pagbasa ug ma-appeal sa atong pag-vlog. Daghan jud ka salamat sa katong comment sa kuha nga isa jud mo nga na-appeal sa atong pag-vlog. O kini atong mga drama lingaw-lingaw ron ni siya no mga listeners no. Usbo na ko pagbasa ug ako i-shout out katong tanan ga comment sa akong Part 85 ug ato i-shout out karon. Si Balbina Tapali shout out nimo diha ma'am. Chrislyn Tapaw shout out nimo diha ma'am ug sa imong pamilya. Tapaw ug sa imong pamilya nga sana sa Cagayan de Oro. Shout out ninyo diha no sa pamilya ni Chrislyn Tapaw na karon sa Cagayan de Oro. Shout out ninyo tanan. Si Ramrico shout out diha kang Oscar Abidog shout out diha Oscar Abidog ug sa imong asawa labi na sa imong pamilya diha shout out no Oscar Abidog. Si Lopez shout out mo da Danny Lopez. Si Jojo Bona shout out pod. Dayekik shout out pod. Si Bobby Karel shout out diha. Si Velma Amor shout out. Si Kati Bando shout out diha ma'am. Si Tupir Valdez shout out diha. Si Joseph Bacaro shout out pod. Si Dayan Baler shout out pod niya Dayan Baler. Hilin Basil shout out pod. Si Berna Siroy shout out pod diha Berna Siroy. Catherine Solep shout out pod. Si Lina Buna shout out pod diha. Si Sugar Santos shout out pod. Si Ma'am Liquin shout out pod diha ma'am. Si Judith Sakia shout out pod diha. Si Ma'am Marisa Hilwa shout out pod diha ma'am. Si Ma'am Januela shout out diha Ma'am Januela no. Makakita ra kag uyab puhon no. Comment lang Ma'am Januela kung gusto nimo maila agaw katong atong akong kababata no. Si Edgar Palma shout out mo da Edgar Palma. Si Alfie Lucina shout out po diha. Brian Ortigal shout out po. Susit Palmiro shout out po. Si Dinim Orindo shout out po diha Dinim Orindo. Si Arnold Bornal shout out po. Si Romy Boy shout out po diha. Si Arlene Berlin shout out po. Arlene Berlin. Si Boyet Lidra shout out po. Mao to tanan ga comment sa ato ang Part 85 ug na-appeal sa atong pagbasa karon. Gi-appeal na to sa atong pag-vlog sa Part 86. Ug shout out dai nako tanan. Katong tanan nako mga listeners no. Shout out niyo diha tanan hinaot nga nalingaw mo sa atong mga drama. Ug atang-atangi atong Part 87 nanatay gi-edit no. Upload na pud nato dayon no. Ug usbo nako salamat jud kayo mga listeners.